Wow, kanay sa drawing kim guys. Grabe. Grabe kinsa man ang buhok nga tulo ra ka buhok. Kapapa? Kapapa, kakuya Kinkin, kakuya Gain. Wow, arang ka view ang ilang buhok. Tulo ra ka buhok, murag gungi. Hello guys, nandiyung buntag. Maguna may karoon na yung buntag. Aman imong guna. Wala. Yes, manghay-hay sa ko dari sa mga nilabhan. Sa ipa, adlawan. Ito sila sa papagabral nito guys. Naglampas sila sa kuya gail to. Kaya namin na mag-garden. Tara rami guys, magguna dia. Dari may mag-garden. Madyo dari kay atbang sa adlaw ba. Batiya, nihinay. Dari may magtanam og gulay. Guys, hari may maguna guys. Ganangan ka. Huwag sakit na. Huwag balik. So dari guys, amang hagpat-hagpatan. Hapaw-hapawa na mo dari kanang naay sagbot kasi papag Abril mo nagsunod og kuan nay pala isang palahon ang sagbot. Kay aroma ingato si Jaka kuan ba hinlo ah. Da amang tamnan dadto og gulay, palit mi karon og sidling nga batong. Nana mi daghang sidling dadtong nay kuan kamatis. Kahoy, maning tigom maning kahoy guys. Kay sugnod ni. Tapos nag-video to ah. Nag-vlog ko na si Ja guys. Nag-vlog ko na sa nga si mong channel. Diara. Diara ko no. Pag sure diha. Agamang tamnanan guys, diara dari atbang sa mong bahay, madyo dari kay atbang kados init ba. Pero di ni among anga area. Ipatamnan ron is kanang tag-ija. Kay aron pong mahinlo si Ja ba kay deo manggod sa bahay. Sa hadlok simbako ug kanang nay mananap nay has mo. Padung atus bahay mukamang madyo man daring hinlo ore kay arong aghas mahadlok mukamang adto. Mo pangwa ning kahoy, naman daghang kahoy dari ah. Ya, daghang kahoy dari guys. Masugnod ni si Ja mang tigumon. Tungko anon. Ya, daghang kahoy dari. Grade 6 na to mga ikaduha. Nagkita ra ka. Murag game ba game. Matso, nay matso guys nagsagibo. Kuya Gail. Naya kay hang panghuan ng mga kahoy ah. Mo imo kay hait na imong lagaraw. Nga guys na hait pang paniyang kuan. Guna. Tara guys. Magkakahoy pa mi, magkahinlo kami. So double purpose. Wala na lagi ko jaji. Ya, ela bu ko jaji guys ya, mo ni ko jaji. Mare ko jaji guys ya. Hawa. This is ko jaji. Kana na mo ni ko jaji. Lami ra ba sa gul kuan lutuon. Ila lutuon guys ko jaji. Ko jaji ron kay tinguan na. Umadyo laman talaging mo bunot. Sige pag uwan karo makatanam ang taon pag mga tao dari sa amo. Pay klaro ag uwan guys. Mahoy ta. Okay. Uy, kahoy pa mo. Bantay laman kasi bakong unjag na ihas. Pagbantay ka dyan, bakong na imanan. Lia! Tay! Hindi na.
kahoy na mi guys. Si, gang takog. Wauhon mangganing ko ana guys, sundang nga. Naghang tuuhon kay nawa man. Nawag hang tuuhon nga sundang. Remi guys mag mini garden. Uy, kaso na may daghan chicken na gamang dyan tinisok na nila dyan tuktukon. Kinahanglan nga dyan abanta dyan, abugon. Eh, delikado. Kani man dyan sagbuta guys, kani ba? Kini, mamuak man dyan color yellow. Dyan buwak kani, color yellow. Dyan, arang dyan siya kasut-sut ka dyan o kanang naay kani ba mga dalid. Na kinahanglan dyan siya kubkubon. Kaya di siya kubkubon. Grabe ka dyan, kuana dali ka dyan mo turok na mo daghan. Katay o daghan ba? Nadali sa mukatay kini ni ah. Unsay nga dali sagbuta gab? Pa. Say nga dali sagbuta? Kinahanglan ni sa puhon kay arong makatanom ta kay udi ni puhon maglisod tag tanom. Ana si Jaba hinluon sa siya. Dali ra lagi siya ako anon pa tangtangon nga naon. Dali ra sa tangtangan guys ug nga naon palahon. Hehe, kami hininuan na rin guys. Lami siya kay sekat-sekat karon man siya matamnan daning napita kay sa una man gud aramang ganing daghana dani kahoy kanana pati tong kanang ipang dapok dani man nakahudza daghani dani tanam kahoy yun sa karon pa ni siya ma hinluoy nga mga tamnan. Karon pa siya sekat matamnan guys so mga tamnan. Lami siya kay itom ang duta ba na. Madyo na makalibre gulay. Lipay padag tagi sa duta mabahinan og gulay. Taas na bigtulin guys. Danagang kahoy. Nakatapok na kong kahoy guys. Masuray maghinlo kay wapa ka dun yung kuan ba init. Wapa mo abot ag isang kainitan dari. Wapa mo ka nag-adlaw. Yes. Mo lagi. Mana na may dari gulay guys. Pang konsumuhay na mo. Kay arang mahala sa kaadyo gulay sa merkado. Tag kuan nag kilo. Wala jud kakakuan og gulay ron guys nga kana bitaw ang kilo ni jang kuan barato mahal lang gud do na hage madja pud tahon mananam guys no. Kumong mahal pud dilhang hatag. Nagpasingat mong sakto. Oh? Saba ka mag-date mi. Oya, Brad. Brad. Ha? Nagpasingat ka ng sakto. Date ming duha. Hindi ka ba eh, nagkubo. Nagubudi ay. Ibaw ka na daan. Nga mo nagkubo sa? Ay ani ka tong isang ano. Ugnod. Taas merong tolin guys kay landung pa. Ako ya. Yehe, na may tamnan guys. To. Wala pod ni. Ana guys, among ang gardenan. Dari may mag-garden guys pohon. Maso gani kay buutan dani ag tag-ijos lupa sa may ipagarden. Nga mas jang tamnan kuno kay arong mahinlo kay daus bay ba. Ja. Tipon mo kamang agmanan na. Nalami tamnan og gulay guys. Thank you. Kadto mo hinlo nami. Mao ta guys, dami kinilaw dayon sa nganda ni isda pa, bangsi. Bangsi. Mao ta mahaw sa mi guys.
Diyan namin na to balik sa among kuan, agardinan. Tiwas min sa datong limpyo. Mahaw sa amin kasi kay ketas. Dahil na ya, mahaw na ya. So ba itong talagang ibete? Kaudan ka mo to? Hello guys, nagumuntag. Andera ka ha. Guys, mo to sa may merkado ka rin dyan. Diyan mo nang ibilin skin kim sa mga kuyas. Mo to sa may merkado ka rin dyan, guys. Kaya mo palit mi og seedling, palit ko og batong. Kaya ro nga mi kuan dato among itanam dato sa among gigunahan. Unja, pama pa dato'y kamatis ug uban pang mga seedling mo to yung mga ipangtanom po dato sili o kamatis nung ipadanlas ati. Bye be, andera ka ha. Ha, andera ka. Liko. Ignog na, ignog. Yummy. Yummy guys, ignog. Andera ka ha. Pagbihib ha. Tanaw nag TV, inaras kuya. Pandarag TV og koon. Tanaw. Kimi, maglakaw ha. Ay, dara. Nata namig batong. Bintay pa eh. Pila? 95? Bintay pa eh. 95. Sa pala yung kuan sidling. Kana pa palinsa pa. Kan guys, mga palitan. Kanang naay hybrid nga ampalaya o karipod. Negro Star. Yard long bean. So sa karisan duha kay mahal naman. Mahal ang mga sidling na 90, kare 95. 95. Pizza ay mahal rin. Dari rata. Pero, Kana duha ka buok. si Dindog 65. Kana kita nang dia. Batong og palidya. Ito naman may kuan, sili o kamatis. Sili to kamatis pa no? Kung pa dito bay. So ipadan la ati ba? Kaya na guys, muli na may nakapalit na may og seedling. Abot na mis bay guys. Diyan na may seedling dia. Batong og palidya. Dadananan na mo itanom. So makakita ra mo pohon guys. Ay mga drawing cam. Bay na to. Magbay mag-drawing ko na skim cam guys og amang bay. Oh, di ba? Ka nice. Mana isang kon guys. Favorite nga buhaton mag-drawing. Pagwali nga, mag-drawing. Yes, magtuon pud. Magsuwat sa name, magtuon og basa, Mag-drawing. mag-drawing. Ana good mo na buhaton sa bata, guys no. Quite lingaw. Okay, ano siya guys? So, lingaw, mag-drawing. Drawing is life. A few moments later. Damis barangay hon guys. Ang parehistro skinking national ID. Skim. Data mata bidak ah. Kana bidak kabantay ka masukot si ma'am. Ngana atin ha. Four fingers kaya mga ay last April na nagpa-kuan register sa national ID. Agka-kim-kim man na. Maria Kim. Picture na, picturean. Sakto dyan pa, nagpa-out ka. Kim. Kim, kali. Tara, mana ka? Mana ka? Tanaw na ko. Oh, tanaw kang papa. Terus Kim. Gawin natin bisa pag niapot na mo sa ID susunod. Ito. Mana sila pakuan guys para sa national ID. At kaming tulo kayo manaman. Sila pakuan pero Lain guys. Mana mga pa rehistro ang mga person.
Kim? Ama na naman pabuton po guys sa ilahang mga national ID. Dato naman nagilahang persis nga katong papel. Himno. Say mo drawing Kimi. Kita. Kita drawing si Kim guys. Yeah, nice ang drawing. Oh, nice lagi imong drawing Kim. Hello, pagka nice. Oy. Wow, pagka nice sa drawing Kim guys. Grabe. Buko. Grabe, kinsa man ang buhok nga tulura ka buhok. Kapapa? Kapapa, kakuya Kinkin, kakuya Gain. Wow, arang ka view, agilang buhok. Tulura ka buhok, muragungi. Wow, ka mama. Uy, ranta sa buhok ni mama. Arang bapaha. Tapos gimik-gimik, taas sa buhok. Uy. Arang ka view, ka sa buhok, guys. Wow, ang sama na, mountain. Di rainbow. Oh, rainbow. Bikok mountain. Rainbow di ay, guys. Hanggang mga lamisa guys nga daris koan ang magibutangan sa gamit sang Kim kay arong inig mag-drawing si Ja. Aron na mag-drawing si Kim guys dali ra ni Ja panghuhaon ag isang gamit. Diya magibutang dali isang bag, isang karing gamit ni Ja ay nagdadan sa school. Nakatong isang kanin sa nga ni day. Clay. Oh, isang clay ni Kim magdali ra sa kuhaon. Takanay jahan ang mga coloring books na guys. Dakadto karijang kuan nga pinadani at Jo. Nga kani may ngani. Kalipot. Kapalis ni Georgia. Kanina. Kulik na. Kunik na nina dadto. Jag butangin mo nga na. Jag. Butang jag na. Okay. Mamali dyan trabaho dari guys. Magsiog drawing. Blue sky. Okay. Sige. Ito na langit. Langit. Nice ka drawing ni Kim guys. Oh, dia. Tanong ko Kimbe. Wow, warang nag-drawing ni Kimi. Oh, very nice ka nice ka imong drawing Kim. Nitilig ka mo drawing be. Na, isang bay. Ako yung balang namin. Okay.